Hello, may buntag mga udto may hapon ninyong tanan dira mga bayot. Kung asa man mo nahimutan karon na maing paglantaw sa ako ang video. So dugay-dugay gyud ang inyong silingan wa ka-upload mga bayot kay na busy gyud tawo ng inyong silingan diri mga bayot. So karong adlaw mga bayot, akong i-share din yung ako ang nagtagamtaman sa ako ang kinabuhi sa ako ang pagrunda ning kalibutan ng mga bayot. Sa Dubai pa ko padulong diri mga bayot. Kay di man gyud kalikayan mga bayot, usa gyud ni sa ako ang gikahadlokan or gikahinam-hinaman or kanang di gyud ingon nga nahadlok nga murag kahadlok gyud ba nga hantod sa lapalapa ang kahadlok mga bayot. Pero naana gyud sa akong hunahuna mga bayot nga maalaan ra gyud ko giyaya sa ako ang binhi. O mga bayot, akong kaugalingong binhi na alaan ko giyaya. Giingnan na akong parihamig ilong, parihapon may gaping, di lang may palihag color. Perting katawa sa tomboy mga bayot, tinigan siya og unsa kuno yung hybrid ng ako ang nabana. Giingnan akong half na, half bunot, half bagol. Perting katawa mga bayot kay joker kuno ko. Onya pagabot na muna ako diri sa Manila Airport mga bayot kay ako ang kapika sa ilong na busy og pangitaw og asa ilang karga. Onya kani akong binhi kay bisag asa lagi adto murag baktin bang nakapon nga bisag asa tuyok-tuyok na sakitan na ng lagay nga dusdikan. So sunod-sunod pagdaon ng inahan. Onya na napoy baying ng utana. Minangutana siya na ako, ma'am, unsay nationality sa mama ug papa ana? Tubag mo daw sa Celestine nag Filipina ang mama ani, ang papa ni Armenian. Higan ni siya gwapa ka siya ma'am no? Higan po ko gwapa jud liwat sa inahan. Higan pa dai siya asa mang inahan ara uron ma'am? Entubag po ko kani imong kaatubang mo ni inahan. Perten yang katawa mga bayot og nang istorya pasensya jud kaayo ma'am, ikaw na inahan ana. Pagkrapud tawa ni Celestine naghilaw og dili ra halata. Kay kani lagi pong inahan niya nga kulag tulog, kulag ligo, kulag hilamos, ug kulag ilong. Pero ako nalain na tong ilang gipang istorya mga bayot. Kay daan pa dito sa ako ang planeta nga ako ang natungtungan. Nakapangandam na kudaan sa akong unahuna nga mao gyud ni oy mga pangutana o mao gyud ni oy mga obserbasyon sa mga tawo nga makakita sa akong anak ug unsay ilang ika-istorya. Palapos ra sa pikas dunggan mga bayot. Total bisan pag unsay istorya sa mga tawo, anak ug unak ra gihapon na nako, anak ra kasayon. Unya wala po'y angay ikalagot o ikasuko kay di man po na pamilya ni mo nang kaistorya ni mo karon po man po na ni mo na hinagbo okay ra kaayo. Kaya kaduha kanang mutungtungan nami anang mulupad ba nga sakyanan mga bayot o bisag asa gyud mabas manadrag tricycle driver madara og mga shop ba nang amuang maadtuan mga bayot di gyud na sila magpanalipod og pangutana. Ma'am kaluha na sila ma'am, ingon po na ako dira halata. Asa man yung bana na ma'am? Kaning usa, imuuning usa. Mukatawa sila mga bayot. Dayog istoryag. May gani ma'am kay di ka maglibog ka nag-asa imong bana. Tubago na po na ako og pareha na silang nawong. Pareha na sila og lawas. Pero lahi na silang batasan. Tubago ra na si Celestina aron. Dayon ikatulo. Di gyud mawala ng mga istorya o ma'am, may gani kay musugot ra punay mo ang kaluha sa imong bana baguban-uban, wa man may privacy ana ma'am. Bitaw ay kay kani ako ang brother-in-law mga bayot ug asa nga ako ang kapika sa ilong tuwa po na siya. Kulang na lang na sila manggihuon na nag aridoro og balibang. Gigan sa pagpanigarilyo, pagpangapi, pag lakaw-lakaw bisag asa uban na sila mga bayot. Naglibog ko ana nila ug unsa ka na sila gidungan baka gawas anang bilahan sa ilang inahan kay dungan man gid pud sila asa adto mga bayot, mag-asa na sila mukaon mga bayot magdungan. Dayon mga bayot dito pa gyud sa kuan sa isla nga mo ang naistihan mga bayot, mas naalaan pa ako ang brother-in-law nga moy amahan kumpara sa ako ang bana mga bayot. Kay kani akong binhi mas close pa sa iyang tito kaysa sa iyang papa. Kay kani iyang tito mga bayot manggo, dugon say gusto ani umangkon hala bira. Unya kaning amahan mga bayot, kay kani laging amahan nga magpakahaligi na, mag-una gyud og kalanon kumpara sa mga once sa anak, di ba? Hatagan man ni harot pero not all the time gyud. Pero akong brother-in-law mas pag dili pangayuan na ng bata mo hatag. Mao nang mas close pa ang akong brother-in-law kumpara sa iya ang papa ba. Ingon din tong guest dito mga bayot nga ay abi na ako maunay papa anak dam kay mas close pamanggod siya sa iya ang uyuan kumpara sa iya ang papa. Gitubag pud na kog ay naman ka ang papa na mo ni
hingkatawa siya, ay taga Sikihor, day ka? Ay, taga diri doy ko, diri man ko nagkahumanog skwela. Gitubag na istorya nga pinasaguyod, awa ay nahuman.